Dream come true para sa mga nangandoy og snow experience bisan dinhi sa Pinas. Kay ABLI na ang Snow World sa Glorious Fantasyland sa Dapitan. Sa pagsulod pa lang sa lugar, daw moagi sa usa ka maze tungod sa liko-liko nga disenyong agianan. Tunulan dayon sa jacket sa gloves ang mga bisitang buot mag-enjoy og snow o mag-selfie sa mga Instagrammable view sulod sa Snow World kay anaa sa -15 degrees Celsius ang kabugnawon dinhi. Anaa ang ice ug igloos nga sarang makita sa mga Arctic regions. Doble ang gidakon niini nga Snow World kumpara sa Manila, mentras triplehon sab kini kadako kung ikumpara sa Snow World sa Cebu. Fantastic. It's amazing. A place like this in Dapitan. They did a really nice job. Very charming. Winter wonderland. We are so glad and really thrilled na halos every year na lang merong bago. Para snowing feels like ang dating. Anaasay nagapanghulog ng mga pinong ice ug lahi-lahing color nga siga sa suga nga daw Northern Lights. Aduna say cafe sa sulod para makapangapi ang mga gitugnaw. I think one of the top tourist drawers here talaga is this Fantasyland, Glorious Fantasyland. And you have beautiful beaches as well, and you have 2 islands here, that's marine protected areas, Laligway Island Protected Landscape and Seascape, and Silinog Island Protected Landscape and Seascape. So, ang daming beauty, ang daming gem ng Dapitan actually, and you have culture and heritage. Sa presyong 1,500 pesos, kwanto sawa na ang pag-selfie o pag-groovy sa Winter Wonderland sa Snow World nga nag-inusara sa TIBUOK, Zamboanga Peninsula. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.